Ipa-level up ang bida sa matag handa nga lechong baboy sa 4th Lechon Festival sa Pagadian City. Kay dili lang kinilami, colorful pa o gisininaan. Atong silipon pinaagi ni ining report. Ang sagad bida mataghanda nga lechong baboy, gihatagan og twist sa mga taga Pagadian City dihang ilang gisaulog ang 4th Lechon Festival ni atong June 19. Kay dili lang kini makalaway, makalingaw pa. Gani, managlahi ang color. Dunay black lechon ug green lechon. Animal-themed sab ang uban kay ala zebra. Ug dunay daw tigre. Daw pampaswerte sab kining polka dots lechon. Floral sab ang tema niining lechon nga naka-Hawaiian attire. Ug ready to shoot na kining lechon nga naka-basketball attire. Og hot na hot kining lechon nga gipangbutangan og sili. Sumala sa LGU, halos gatos ka mga lechon nga giihaw sa mga lechonero sa syudad ang gibida atol sa kompetisyon sa most innovative and artistic lechon nga gipahigayon sa Boulevard sa Pagadian City. Hopefully, this can help our lechon industry na mailhan nga lamian gid kayo itong mga lechon diri sa Dakbayan sa Pagadian. Ang ato ano pong ikuan karon nga kinsay pinaka-innovative, kinsay pinaka-artistic, muhatag og kanang display sa ilahang mga lechon. Giilang grand winner ang cluster sa Barangay San Pedro nga nakakuha og 50,000 pesos nga premyo. Pero syempre, tanan ang daog kay libreng gipakaon sa mga residente ug turista ang tanang lechon sa aktibidad. Matud sa LGU, tabang sab kini alang sa mga lechonero sa syudad, ilabi pa nga buot nila nga maila ang Pagadian City sa lamian nga lechong baboy. Ang Lechon Festival kabahin sa pagsaulog sa ika-55 nga anibersaryo sa Pagadian City. Ato tabang na lang sa atong sektor basta manglitsonay. Every time natin appear, so magawas na sa ubang mga syudad, dagan makabasa na uban nga matintal ay Pagadian daw ito mga orders, why daw ito mga orders Pagadian, no? Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.